matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Biyernes karon pizza size ning buwan sa Setyembre ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, suporta alang sa mga adunay mental health issues gihatod pinaagi sa Caravan. Bisita kon Vista Village, nakaagas na human sa siyam katuig nga walay tubig. 14 ka mga parisan sa Barangay Abono gikasal ni Mayor Xiao. Sa kauluhan, Comelec Chief dili ipadayon ang pagpasaka og ethics complaint versus Congressman Maculita kalabot sa sumalapay offshore accounts. Kantidad sa kadaot sa agrikultura dala sa niaging bagyo mokabat sa 360 milyones pesos. Pipila ka mga pugo firm voluntaryo nang miundang sa operasyon. 12 ka mga onion traders nga gikaingong nalambigit sa onion cartel gireklamo kalabot sa 2022 onion crisis. Balita sa gawa sa nasod, mga eksperto sa Israel gitun-an ang kalihukan sa mga jellyfish. Balita sa kinabuhing Kristohanon, Taliban gibabagan ang mga UN rapporteur nga makasulod sa Afghanistan. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kumpleto nga detalye o nas balita din sa Iligan, sobra 2,000 ka mga residente lakip ang mga bata ang nahatagan og serbisyo kabahin sa mental health awareness, parte kini sa serbisyo sa Motivation Philippines Incorporated MPI o serbisyong Iliganon Caravan SIC, ingon man Gender and Development Office GAD og City Health Office. Tumong nini nga mahatagan og dugang kahibalo ang publiko sa mental health og pagtabang sa mga residente nga adunay mga problema sa mental health. Importante nga mapasabot og ang suporta sa mga mental health professionals sa City Health Office ngadto sa mga nanginahanglan ini. Sumala pa ni Al Madali ang head sa GAD. Sumala pa usab ni Jen Bailoses, usa ka 4th year Bachelor of Science in Social Work intern sa Iligan Medical Center College nga usapod sa ilaang serbisyo ang paghatag og expressive arts sa mga bata samtang nga nagpa-check up o nagpahimulos sa mga serbisyo sa SIC ang ilang mga ginikanan aron adunay kalingawan ang mga bata og mapadayag nila ang ilang kaugalingon pinaagi sa arts. Anaa ang MIC sa Caravan kagahapong adlaw sa Barangay Abono og sa Barangay Santa Elena sa Setyembre 12 kon Setyembre 10 ning tuiga. Mapuno na sa supply sa tubig ang ground tank sa Sitio Paitan, Barangay Dalipuga nga adunay 130,000 ka galon ang capacity ug maoy mo-supply og tubig sa Vista Village. Ang tubig niini ipump ngadto sa mga reservoir sulod sa Vista Village. Kini human gi-troubleshoot sa Iligan City Water Works System Technical Working Group ang problema sa linya. May namduman nga human ma-construct ang tangke niadtong 2018 wala kini magamit, hinungdan nga walay
supply sa tubig ang mga residente sa Vista Village. Gigapalit lamang og tubig o kaha gasalod sa ulan ang mga residente kaniadto. Gipasalig ni Bobby na naman ang Technical Working Group head nga sa dili madugay makagamit na ang mga residente sa tubig human nila malimpyuhan og ma-rehabilitar ang tangke aron masulbad ang gamay nga taga sa tubig. Gipaningkamutan sa grupo nga makatubig ang Vista ning ikaduhang tuig sa administrasyon ni Mayor Frederick Siao alayon sa mando sa mayor. Ang Iligan City Waterworks System o Technical Working Group ang gilangkuban sa mga pribado o volunteer engineers nga silang Engineer John Ruiz, Engineer Roland Bert Conbaterna o Engineer Diosdado Reyes. Ingon man si Iligan City Waterworks Head Engineer Jaime Sato. Gikasal ni Mayor Frederick Siao ang 14 kaparisan sa Barangay Abono ni Dakbayan. Pinaagi sa programa sa administrasyon ni Mayor Siao sa gipahigayong kasalan ng bayan. Gipasiugdahan kini sa buhatan sa City kon sa Community Affairs Office, Barangay Affairs Office ug City Civil Registrar. Dako ang kalipay sa mga gikinasal sa ila ang pagpamauli tungod kay aduna na sila gibitbit nga mga bugas ug regalo nga gihatag usab ngadto kanila sa opisina ni Mayor Siao og sa mga konsehal. Ang libre nga kasal ang tinguha sa pagkahimong legal sa mga gaipon, gahatag kini og legal nga benepisyo ngadto sa kapikas og sa ilaang mga anak, kalabot sa panglawas sa pamilya og uban pa. Ang pag-opisyo o kasal usa sa mga gahom sa mayor tinuig usab nga gipahigayon ang kasalan ng bayan nga parte sa programa sa lokal nga kagamhanan. O karon sa balita sa kauluhan, dili padayon ni Commission on Elections COMELEC Chairman George Erwin Garcia ang pagpasaka og ethics complaint batok kang Sagip Party List Representative Rodante Marcolita kalabot sa mga aligasyon sa offshore accounts. Sa usa ka pamahayag gisulti sa Paul Body Chief nga wala gyud siya'y intensyon nga magpasaka og kaso og itugyan na lamang sa Dios ang bisan unsang mga akusasyon nga gilabay batok kaniya. Gisulti usab sa opisyal nga dakong butang alang sa kasayuran usab sa katawhan kun og galing man nga nahisgutan na lamang nila ang isyu mahitungod sa makina o kontrata nga gipasulod sa COMELEC. Mainumduman nga niadtong nakalabay nga bulan gisulti sa COMELEC chairman nga plano niya nga magpasaka og ethics complaint batok kang Marcolita human nga gipanabi sa magbabalaod nga aduna sumala pa sa offshore account sa pool official nga nakadawat og 1 billion pesos nga deposito nga natunong usab sa pagpalit og automated election system gikan sa South Korea firm nga Mero System nga service provider alang sa 2025 nga eleksyon. Apan nahauna na usab nga gipanghimakak ni Garcia ang mga aligasyon batok ngadto kaniya nga gikaingon kini nga parte sa demolition job aron daoton ang iyang kredibilidad og ang komisyon sa kinatibukan. Mukabat na sa 360.48 milyones pesos ang kantidad sa kadaot sa sektor sa agrikultura tungod sa pagkusukuso sa niaging bagyong Enteng o habagat base sa pinakaulahing report gikan sa Department of Agriculture Disaster Risk Reduction and Management Operation Center. Sumala pa kang Agriculture Assistant Secretary Arnel de Misa, ang probinsya nga nakarecord og pinakadakong danyos mao ang Camarines Sur nga nasa 342 milyones pesos. Nataho usab ang agricultural damage sa Catanduanes, Albay, Negros Occidental, Northern Samar ug Bulacan. Samtang gihulatan pa ang isumiting reports sa regional offices sa Department of Agriculture sa CAR, Ilocos Region, Cagayan Valley, Calabarzon ug Mimaropa. Samtang pag-abot usab sa agricultural goods nga nangadaot na kaangkon sa pinakataas nga volume sa kadaot mao ang produksyon sa bugas nga ana sa 14,177 metriko tonelada nga nagkantidad og 340.6 milyones pesos. Nagpabilin usab nga ana sa 14.1 milyones pesos ang production loss sa maisan. 4.33 milyones pesos ang kantidad sa danyos sa high value crops
1.77 milyones pesos usab ang production loss sa kasaba o kamuting kahoy. Gikataho sa Philippine Amusement Gaming Corporation PAGCOR Chairperson Alejandro Tinco ang hingpit o voluntaryong pagpasirado sa pipila ka mga Philippine Offshore Gaming Operations sa nasod. Kini sunod sa nahimong kamanduan ni Presidente Bongbong Marcos nga pagadid-an na ang operasyon ini. Base sa report sa PAGCOR, aduna nay 5 ka mga pugo ang voluntaryong nagpasirado sugod pa niadtong bulan sa Hulyo. Hapit na usab sumala pa diya ang pagpasira sa 41 ka mga legal nga pugo nga gitawag na karon isip internet gaming licenses. Gawas pa nini sunod-sunod ang nadawat sa PAGCOR nga sulat gikan sa mga pugo management nga mihangyo sa ahensya nga hingpit nang magpagawas og cancellation sa ilahang permit aron hingpit na nilang ihunong ang ilahang operasyon. Unang gimando ni Presidente Bongbong Marcos ang total ban sa mga pugo ilalom sa iyang ikatulong State of the Nation address niadtong Hulyo o gihatagan lamang kini og lugway hangtod sa Disyembre 31 ning tuiga 2024 nga maka-comply. Dugang panitingko nagmando ang ahensya sa mga personel nini aron bantayan ang mga pugo 24/7 loyo nga magpadala lamang kini og mga inspektor. Gi-anunsyo sa Philippine Competition Commission PCC nga nagpasaka kini og reklamo batok sa 12 ka mga traders og importers nga miaksyon sumala pa sa usa ka kartel. Sumala pa sa mga sakop sa PCC Enforcement Office, misulod ang mga traders sa anti-competitive agreements alang sa supply sa imported onion sugod 2019 hangtod 2023. Nakikonsabo sumala pa ang mga traders aron makontrol ang presyo og malimitahan ang kompetisyon nga nakadaot sa konsumante o sa ekonomiya sa kinatibukan. Gisulti usab sa PCC representative nga kini ang unang higayon nga nagpasaka sila og mga kaso batok sa kartel alang sa pagsupak sa Philippine Competition Act, partikular na sa market allocation and anti-competitive exchange of business information. Nagpahigayon usab ang PCC Enforcement Office og mga raid aron nga maimbestigahan ang emails og uban pang kamatuoran nga mosuporta sa cartel like behavior nga trader. O karon sa balita sa gawa sa nasod, gitun-an sa mga eksperto sa nasod sa Israel ang kalihukan sa mga jellyfish nga moanhi sa kabaybayonan sa nasod bisan pa man sa ilahang abilidad nga makaguba sa mga desalination facilities sa nasod. Gikinahanglan nga mahibaluan sa mga eksperto ang rason sa kalihukan og sa kalit nga pagdagsa sa mga jellyfish. Nataho nila nga nabatasan mismo sa mga jellyfish ang paglangoy batok sa direksyon sa mga balod. Dugang pa nila nga ang pagpalambo sa mga jellyfish ngadto sa mga lugar nga adunay dagkong sulog og balod makapataas mismo sa ilahang survival rate. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gianunsyo sa Taliban nga dili nila tugutan ang mga UN Special Rapporteur for Human Rights nga magasulod sa nasod. Sumala pa nila nga isa sa mga rapporteur ang giila nila nga nagpakailap sa fake news may tungod sa sitwasyon sa nasod. Ang naasoing rapporteur giila nga nakasulod sa nasod sa ikapila na kahigayon apan iya ang gibisto ang tinuod nga sitwasyon sa mga kababayenan o ubang mga katawhan nga biktima sa pagdumala sa Taliban. Gikataho nga ang usa ang Afghanistan sa mga nasod nga giila sa US State Department isip country of particular concern tungod sa mga kaso niini sa katawhanong katungod ilabi na sa mga Kristohanon. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang extension sa super typhoon nga Yagi, formerly Inting, ang makaapekto sa Northern Luzon, samtang ang hangin habagat may makapiktar sa ubang bahin sa Luzon sa Kabisayan. Ang Batanes o Babuyan Island ang makasinati og madag-umon nga kalangitan inubanan sa mga pag-ulan. Kini epekto sa extension sa bagyong Yagi
ang formerly Inting, ang Pangasinan, Zambales, Bataan, Metro Manila, Cordillera Administrative Region, Calabarzon, Mimaropa ug ang ubang bahin sa Ilocos Region, Central Luzon, Bicol Region ug ang ubang bahin sa Cagayan Valley ang makasinati og madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pagulan kini epekto sa hangin habagat. Samtang ang Mindanao ug ang ubang bahin sa nasod nga Pilipinon ang makasinati gihapon sa madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan kini epekto sa localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 25 ug ang kainiton mosangko sa 26 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:44 ug mosahop unya sa alas 6:04 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong debate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang internasyonal o sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan sa balitang lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong kaisar, kabisaya, Nonay B, magpasalamat og moingon. Mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.